fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, daghang lugar sa Mindanao nakasinati og pagbaha hatod sa Intertropical Convergence Zone. Konsulada sa Pilipinas sa Dubai himuong opisyal nga voting precincts alang sa overseas absentee voting. O Vice Mayor sa Katiil Davao Oriental kalit milingkod isip mayor pero wala kinigiila sa DILG. Sa detalye sa ato mga balita, kalit milingkod ang Vice Mayor sa lungsod sa Katiil Davao Oriental kay matod niini wala na misipot ang mayor maong duna siya'y katungod isip Vice Mayor nga mamuno sa lungsod sa Katiil. Apan sa mata sa Department of Interior and Local Government o DILG, ang mayor gihapon ng ilang giilang nga lider sa lungsod. Ani ang report? Bit-bit ang usa ka papel. Milingkod isip mayor sa lungsod sa Katiil Davao Oriental, si Vice Mayor Petrosinio Veroy. Kay matod niini, wala na mo patimaw sa iyang buhatan si Mayor Elinda Nunez. Matod ni Veroy, dili na kuno makalihok ang ilang lungsod ug daghan ng mga aktibidad nga wala gitambungan ni Mayor Nunez. Gisaysay ni Veroy nga iyang gisunod ang gilatid sa balaod. The fourth day, the Vice Mayor will automatically assume office. Kung yan gagawin kasi matagal na yan, I might not be exerting my duty as Vice Mayor and I will be penalized of act of omission, di ba? Direction of duty. So, baka papailang pa ako ng kaso kung matagal na senior hindi nag-report dito eh. Nangyari ba kay Mayor Vice? So far, dati naka-assume ako as a female kasi na-hospitalize siya. Pero optional na magpunta dito si Mayor. Kung minsan, Monday, kung saan wala. Hindi lang nalala kung sino nakaupo dito eh. So kung yan wala, Wala. Last Thursday, sabi ni Councilor nandito, pero kung last natin, supposed to be in the first day, nandito siya. So kung kasi yung calendar day is Thursday, Friday, Saturday, Sunday, this is the fourth day, Monday. So he has to be here. Wala siya eh. So I am asserting my right as Vice Mayor to act as acting Mayor. Apan matod ni Councilor Michael Rosalia, misipot pa ang mayor ni atong milabayng simana. Last Thursday, nag-office siya. She's okay, and there was a courtesy call from our MILGO and the HRMO, and there was a courtesy call made by the MILGO, Mr. Ryan Jose. Can we expect ni Mayor karon din ma-appear siya karon? Every Monday, she appears to her office. Gitunol ni Biroy ang usa ka papel, apan wala kinigidawat sa administrative staff ni Mayor Nunez kay matod sa staff, ang order lang sa Department of Interior and Local Government ang ilang tuhuan. Kay wala man gidawat sa staff ni Mayor Nunez. Gitunol ni Biroy ang iyang papel kang Konsehal Rosalia. Sumala pa ni Vice Mayor Biroy, muling ko siya isip acting mayor sulod sa 30 ka adlaw. Apan, kung mo patimaw si Mayor Nunez, mukanaog ko na siya. Akong gipangutana si DILG 11 Regional Director Alex Roldan kung unsa ba ang tinuod nga estado sa liderato sa lungsod sa Katiil Davao Oriental. Og mao kini ang iyang tubag. May na siyang complaint sa 888 na kuno mag-reply, wala na mag-report ang mayor. Pero based sa amo ang ihimo nga investigation dito,
Mudinay man ng mayor, nag-function pa man siya. So, as far as we're concerned, wala pa ma-declare nga na vacant position or vacant ang position sa pagka-mayor. So, dili pwede na mo-apply ang vacancy rule. Dapat doon ay confirmation na moabot sa DILG, declaring it, and then ipakante siya bago pa na siya mapakita o then bago pa mo effect ang rule sa vacancy. Aron malamdagan ang tanan, akong giklaro kang Director Roldan. Director, can we say the move this morning was usurpation of power of sort? Posible, tanaw na tungkol sa matuod nga nagkakahitabo diya. Tungkol kay until such time na ma-verify na nagbakante yun ang office of the position sa pagka-mayor, that's the only time na makaingunta nga i-allow ang mayor na mag-take over. Ang acting mayor? As mayor. So, ang katiil na mayor is still functioning as far as the ILG is concerned? Yeah, dawa man may makadawat og kuan. Na namin ibawan reklamo, but kung atuan sa mong mga staff mo, certify man na mayor functioning pa siya. So, dapat ilalo lang ipa-declare ng vacant kung tinuod man. Ipa-declare nilang vacant and then ilang file ang kaso nga to sa kuan, ato sa Office of the President, parang pakita na wala na gudi ang mayor para makahimog action ng DILG para ma-fill up ang vacancy. But as it is now, the Katiil mayor is still functioning before the eyes of the ILG. Yeah, mga pa na may tago. Gipang himakak-usab ni Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang nga siya ang nagpaluyo sa gihimo ni Vice Mayor Biroy kaganihang buntag. No, definitely no. Ang akong isuportahan nga kandidato sa Katiil is no lista ng pagkumangko ni Congresswoman Cora Balanyaon. Diri sa distrikto, nahitabo nga naani kanya-kanya nga mga kandidato ni Congresswoman kay from the start, amo na nang isabutan, no? Before nga wala pa mi nagka-istorya, wala pa mi nagkasinabot, aduna na po'y kandidato, aduna na po'y kandidato. Karong hapon lang, usa ka text message ang among nadawat gikan sa kampo ni Mayor Nunez. Ug matod niini, mo pasaka sila og kasong usurpation of authority batok kang Vice Mayor Biroy. Si Vice Mayor Biroy milansat isip kandidato pagka-mayor sa nisgutang lungsod. Sunod-sunod na panghitabo sa Davao Oriental. Niadtong Biyernes, usa ka anti-corruption crusader og V-vlogger ang gipusil patay sa lungsod sa Manay. Kaganina, kalit nga bilingkod ang Vice Mayor sa Katiil isip mayor. Kining mga panghitabo, usa sa mga manifestasyon nga nagkainit na ang tiyempo kay duol na ang May 9 national ug local elections. Atong hinumduman nga ang eleksyon usara ka adlaw, apan ang atong panaghigala ug panagsilinganay, posibleng mudlungtad kini og dugay. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe! Gibaha ang pipila ka mga lugar sa Mindanao kagahapon hangtod kagabi tungod sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Sa Mawab, Davao de Oro, namakwit ang daghang residente nga gitabangan sa mga personahe sa MDRRMO o BFP. Naperwisyo sab ang mga residente sa Katiil, Davao Oriental tungod sa kalit nga pagbaha. Anyang report ni Eugene Hinutan. Luwas nga napabakwit sa sakop sa Mawab Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office pasado alas 8 kagabi Abril 3 ang mga residente sa Purok 4 ug 5, Tagmanok, Tuburan, Mawab, Davao de Oro tungod sa flash flood. Ang nasinating pagbaha sa pipila ka lugar sa nasugutang probinsya tungod sa walay puas nga mga pag-ulan. Sa mga hulagway nga kuha sa Mawab MDRRMO, makita ang pagtinabangay sa mga residente, BFP Mawab ug MDRRMO. Samtang sa Katiil, Davao Oriental, naglutaw ingon man nga basa ang mga paninda ug mga gamit sa usa ka residente sa Barangay San Antonio human misulod sa ilang tindahan ang tubig baha niadtong Sabado, Abril 2. Sa kuha nga mga hulagway, nagkayamukat ang mga tinda o gamit sulod sa sari-sari store. Usa lang ang Barangay San Antonio sa pipila ka mga lugar sa Davao Region ang gibaha tungod sa pag-ulan. Sa Alabel, Sarangani Province,
gipang tunol na sa mga apektadong residente sa Barangay Ladul ang pasiunang hinabang gikan sa lokal nga panggamhanan pinaagi sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kagahapon Abril 3. Sa updated data gikan sa Alabel MSWDO, dunay 133 ka mga panimalay ang nahaturan og ayuda ug 20 ka mga panimalay ang nahatudan sa Purok Acacia, Barangay Poblasyon. Sumala sa Alabel MDRRMO ang pagtaas sa level sa tubig tungod sa kakusog nga pagbundak sa ulan sa milabayng gabii. Ang listahan sa mga apektadong residente gibase sa aktwal nga datos ug profiling sa mga opisyales sa Barangay Ladul. Nagpahinumdum sab ang Alabel MDRRMO sa mga residenteng namuyo dapin sa mga sapa nga kanunay magbinantayon hilabi na nga kanunay makasinati og pagdaot sa panahon. Naka-standby sa hinuon ang Alabel Rescue Team 24/7. Subay sa report sa Pag-asa, ang nasinating mga pag-ulan sa Rehiyon 11 ug ubang dapit sa Mindanao epekto sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ, diin sagad manukad ang low pressure area. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Andam na ang Philippine Consulate General sa Dubai ug Northern Emirates sa pag-abli sa ilang opisina nga mamahimong opisyal nga voting precincts alang sa overseas absentee voting nga magsugod karong Abril 10. Nagpahigayon ang konsulata sa final testing and sealing sa mga electronic voting machines ni adtong Sabado. Ani ang report ni UAE Bureau Chief Henry Abenis Macahilo. Gipangunahan sa mga opisyales sa Philippine Consulate General in Dubai and Northern Emirates ang gipahigayong testing sa security and accuracy sa mga vote counting machines o VCM, pinaagi sa paggamit og test ballots ug sa pagpahigayon og usa ka mock voting nga gipartisipahan sa mga poll watchers ug pipila ka mga miyembro sa Filipino media. Gipahigayon usab ang ceremonial oath-taking nga gipangunahan ni Vice Consul Elizabeth Ramos, Acting Head of Mission ug usa sa mga chairpersons sa Special Ballot Reception and Custody Group o SBR-CG. Ang mga empleyado sa konsulada nga mamahimong Special Board of Election Inspectors o SBEI para sa overseas absentee voting nga magsugod sa Abril 10 ug magpadayon hangtod sa Mayo 9. To witness the final testing and sealing of the vote counting machines that will be used for the 2022 national elections that will start April 10 to 8 o'clock, at exactly 8 o'clock UAE time until May 9, 3 o'clock UAE time. It is synchronized in our the closing of the polling precincts in the Philippines. Tambag ni Vice Consul Ramos sa mga registered voters sa Dubai and Northern Emirates nga mokabat sa 191,779 nga karong umaabot nga eleksyon. Moboto sila og sayo og dili nahulaton pa ang Mayo 9 aron dili sila maabtan sa cut-off nga 3 PM UAE time nga nakasynchronize sa 7 PM cut-off time sa pagboto sa Pilipinas. Sana po ay makilahok tayo sa darating na eleksyon. Mag-uumpisa ang eleksyon sa April 10, alas 8 ng umaga UAE time hanggang May 9, alas 3 ng hapon. Dako ang kumpiyansa ni Vice Consul Ramos nga mas taas ang voters turnout sa election karong tuiga sa Dubai and Northern Emirates kumpara ni adtong milabay nga 2016 election. Di mokabat lamang sa 37,950 ang mibutar, gawas sa 122,953 registered voters. Sa pagkakaroon mokabat na sa 1.7 million ang gidaghanon sa overseas Filipino voters sa tibuok kalibutan. Henry Abenis Macahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Naglusad og peace rally ang gatusan ka mga kanhi miyembro sa New People's Army kon NPA sa Kidapawan City North, Cotabato kagahapon aron kondinahon ang hinimuan sa rebelding grupo nga nagapang-recruit og mga mag-uuma. Sa milabayng semana, usa ka opisyal sa NPA ug laing duha pa niini ka mga kaubanan ang namatay sa enkwentro tali militar sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro
kung diin na-recruit lang ang mga nangamatay nga mga mag-uuma. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagbangutan o gikundina sa kapin kun kulang 200 ka mga kani NPA ug supporters nga nagpahigayon og peace rally sa Kidapawan City batok sa kalihukang komunista. Mga miyembro sila sa IP ug mag-uuma nga naluoy sa kamatayon sa opisyal sa NPA nga si Ezekiel Daguman nga napatay sa engkwentro tali sa sundalo sa lungsod sa Maragusan niadtong Marso 27, 2022. Duha pa ka kauban ni Daguman ang namatay niadtong higayuna. Sumala sa mga nagrally, dili kini angay mihiaguman ni Daguman nga giingong biktima sa pagpanglinlang sa NPA sanglit. Usa ka mag-uuma ang namatay. Nagkahiusa ang 72nd IB ug kanhi NPA aron hatagan ang pamilya ni Daguman og disenteng lubong. Dili buot sa mga sundalo nga makapurma og balik ang NPA sa mga bukid ug makarekrut og mga inosente pinaagi sa pagpahigayon og pulong-pulong ug pagpahibalo sa nahimong kaayuhan sa gobyerno sa mga nasurrender nga mga NPA. Padayon ang panawagan ni Lieutenant Colonel Jose Rigunay Jr., ang commanding officer sa 72nd IB, sa mga naapa sa kalihukan nga malinawong musurrender na lang og balik sa sabakan sa balaod ug dawaton ang mga programa sa inisyatibo sa kalinaw sa gobyerno. Ang aktibidad sa ilang panagiusa sa panawagan ng gustisya sa kamatayon ni Daguman gipahigayon sa Kidapawan City, North Cotabato kagahapon Abril 3. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Kapin 200 ka mga nawad-an og trabaho sa Plaridel, Misamis Occidental, benepisyaryo sa tupad program sa gobyerno. O lain-laing grupo nananom og backhouse sa Zamboanga City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Kapin 200 ka mga residente sa Plaridel, Misamis Occidental ang nakapahimulos sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers kung tupad program sa Department of Labor and Employment kung DOLE. Sila ang mga benepisyaryo nga nawad-an og trabaho. Ani ang report ni Neptali Batuleño. 241 ka mga marginalized workers sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental ang nakidawat og tabang pinagi sa Department of Labor and Employment DOL Provincial Field Office ilalom sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers kung tupad. Gipadayag ni DOL Misamis Occidental Provincial Field Office Chief Iba Acosta nga ang nasangpit nga mga beneficiaries dalabigit sa 10 ka adlaw nga community disinfection o sanitation project nga adunay sweldo nga 3,650 pesos ang matag usa. Tingin sa kinatibukan moabot sa 879,600 pesos ang kinatibukan nga kantidad. Ilang gisiguro nga mga public places ilang barangay sama sa merkado o mga parke mahinluan aron malikayan ang pagkatag sa virus ilabi na nining panahon sa pandemya. Gidugang ni Acosta nga ang tupad dili mao ang permanenteng solusyon apan nakatabang kini sa kadaghanan ilabi na niadtong mga nawad-an og trabaho. Ang tupad usa ka kabahin sa DOL Integrated Livelihood and Emergency Employment Program nga nagtabang niadtong nawad-an og trabaho sa paghatag kanila og temporaryo nga panginabuhian. Neptali Batuleño, Province of Misamis Occidental, Newsline Philippines. Stay safe.
nananom og mangrove ang mga residente og pribadong sektor ug uban pa sa usa ka village sa Zamboanga City. Misalmot sab sa pagpananom sa Alianza de Costa Este Bakawan Tree Planting, ang alyansa nga gilangkuban sa Barangay Council sa Bulong, Bungyao, Dulyan sa Upper Bungyao, Gisaw, Lamisahan, Lapakan, Manikahan, Sangalo ug Victoria. Apil sa nagtanom ang Alpha Gamma Rho Bolong Chapter. Ang pagpananom og mangrove subay sa ilang pasalig sa pagkonserba sa mga bakaw. Tumong sab niini nga maistabilay sa mga baybayon, pagpugong sa erosion, ingon man mapanalipdan ang yuta ug katawhan gikan sa mga balod ug bagyo. Ang pagpananom og bakaw gipahigayon sa baybayon sa Pro Fisherman's Village sa Barangay Manikahan, Zamboanga City niadtong Abril 2. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Miamag pa og samot ang Uzamis City sa dihang gipasiga ang mga street lights sa ilang coastal bypass road sa tinguha nga makunhuran ng mga road crash tungod sa kangit-ngit sa lugar. Anyang report ni Neftali Batuleño. Hayag na banahon sa kagabhion ng Uzamis City Coastal Bypass Road kini human nga gipasiga na ang mga street lights niini. Sa iyang Facebook post, gipadayag ni Uzamis City Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga ang pagpasiga sa maong street lights mao'y kabahin sa iyang gisaad nga butangan og suga ang maong dapit tungod kay daghang nahitabo nga traffic accident sa maong lugar din aduna usay nakalas nga kinabuhi. Kahinumduman nga gibuksan ang maong dalan alang sa mga motorista sa tuyo nga muluag ang dagan sa trapiko sa highway sa syudad. Una niini ipadayag sa Department of Public Works and Highways DPWH nga ang Coastal Bypass Road usa sa mga priority projects sa Region 10 niadtong 2019. Kini nga diversion road adunay project cost nga 138 milyones ka pesos nga kabahin sa continuing program sibo sa Build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Neftali Batuleño, Province of Misamis Occidental, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita sa bininyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ug syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!